Len tawagon tika og nagwan sa kadiha karon. Len, kamusta na sa imong maayong adlaw? Boring ba diha karon? Wa ba kay laing lingaw? Kay andam nako para sa akong pagpamisita diha sa imo o gablihi ang bintana. Na ako'y regalo para sa imuha. Di ni mahalon maong gituyo nako og dala. Di ang tsokolate og ang figurine nga nindot ong ang singsing mahalon itaod unya sa imong kamot. Kining akong gihatag handumanan para nato. Di nako itugot nga mobiya pa kanako og sa akong giingon balikan natong gilaagan sa asa nga destinasyon nga atong atuan. Karon hapit na gid ang Pasko, unsa na pod ang buhaton sa ato ang plano. Ang tanang himuhang gusto ako ang tumanon ug ayaw lang kaguol di ko mawala dayon. Kung atunay tinas ko hanap pa ngayon sa Pasko, ikaw ra ug ako. Kay wala na'y lain pang gihandom nga regalo. Gihin ko matika karon Pasko. Len asa karon na abakag eskwelahan. Naglasi ba mo ron ani ako giniguman. Kay na ako'y importanteng itugon sa imuha. Unta atong buhaton ang kaagita sa una. Nagahinumdum ba ka katong nang hatag ka sa mga bata sa kalsada nga perting luuya. Ang atong tinigom nga ang hinaguan gibaylo og gihatag sa mga kabataan. Sinanay intawon gimingaw nimo. Di siguro nga makauli karong Pasko. Di pagasaad kaniya nga imuha lang kayanan. Giandos lang gyud nimo og imong paningkamutan. Ang imong pag-eskwela para lang makahuman. Ang giya nimo ako og imong ginikanan. Bisan sa akong istorya nga gihigugmati ka, may nalang sa kasing-kasing kung ikaw nakataga. Kung atunay tinas ko hanap pa ngayon sa Pasko, ikaw ra ug ako. Kay wala na'y lain pang gihandom nga regalo. Gihin ko matika karon Pasko. Len asa na ka? Parte ninyo humana. Na-enjoy na ba mo? Wa ba kalaaya? Tara manglaag ta dito sa plaza. Sugot ra pugkog ta doon ang imong barkada. Librihan tikag unsa imong ganahan. Sure ko sa inyong friends aron sila magustuhan. Kung ang adlaw mo lubog, di na lang ta mo uli. Kay diretso ta og simba og simbang gabi. Og iniguman adto tayon tas balay. Kay dito ta magjamming maglipay-lipay. Karon sa Noche Buena dagan kayog handa. Di na nimo kaulawan kung makauban ka. Di gyud nako ni malimtan ang pinakadako. Ang memories nga nahitabo karong Pasko ug hinaot nga sa sunod nga tuig ta mag-usa. Sa atong relasyon aron walay problema. Kung